The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, out of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The Bible says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have eternal life. For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He that believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. But as many as received him, he gave the right to become children of God, to those who believe in his name. We have been saved by grace through faith, that not of yourselves. It's a gift of God, not of works, lest anyone should boast." Sa dili pa kita magpadayon sa pagtuon sa pulo sa Diyos ng adlaw, ikinahanglan ang atong pagpangandam sa itong kaugalingon. Kung ikaw, unsa ka magtutuo, ikinahanglan nga imo gamiton ang recovery technique sa 1 John 1:9. Kung naa pa kay mga sala nga gitiner niya sa imong kalag, kini mahimong babag sa atong pagbuhatong pagtuon sa pulong sa Dios, kung dili nimo kini isugid. Busa ang 1 John 1:9 nagaingon, "If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness." Ugalang kanimo higala nga wala pa'y Kristo di sa imong kinabuhi, gidapit ka sa paggamit niya ng imong free will sa paghimo sa labing manungdanong desisyon sa tibuok mong kinabuhi. Ang desisyon nga maong pagtuo lamang kang Kristo lamang, ingon nga imong manluluwas. Busa, kung manimbuhata ka na, ikaw andam na sa padayon, pagsalmot ng atong Bible study through the YouTube. Busa, sa hilom, mag-andam taas itong kaugalingon. Let us pray. Heavenly Father, we thank you for this opportunity once again. Ngayon mo kaming idala din niya aron sa pagpadayon sa among pagtuon sa pulong sa Dios. Andama kami o Dios karon, tangtanga mga babag nga sa mga nauna, nga kami magapunting lamang sa mga katudlo ka na mo. Ining among Bible study through the YouTube, ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Lamdagi kami dugang o Diyos sa imong kamatuoran, pinagi sa paggahom ka na mo sa Espiritu Santo. Yung tanan na mong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Well, may adlas tanan ato mga higala o mga kaigsuonan diyan ni Ginoong Jesucristo. Ano na sa kita? Salamat nga extend pag kining atong kinabuhang to ni kayo na kiniti mailan nga ang Diyos nagalihok pa sa atong kinabuhi. Meaning, siya man ang nagakontrol, busa iya pa kitang gilugwayan hangtod ni gayon gumikan kay buot niya nga kita magatubo niya sa iyang kay balo o grasya bahin kang Ginoong Jesucristo. Busa aniya gyapon kita magadupot sa atong tun-anan nga giuluhag, the cross before the crown. Ang krus mao'y una pa ang purong-purong. Okay? So mo niya itong
tukion o last time ato maghisgutan katong mga punto bahin sa the real keys of success in life. Ang tinuod gyud nga mga yawi alang sa kalampusan sa kinabuhi o ato sang hisgutan ang bahin sa responsibilities in the spiritual life. So, I hope na suwat na nimo sa imong notebook o masilsil o sa imong kalat. Okay. Unas tanan, agi o pagpadayon sa paghisgot sa mga punto bahin ni atong hilisgutan. Ano yung mga punto? Unom kini. Mga lakang gyapon kini, how to enjoy long and meaningful life. So, maminaw kung buot kanining maong punto nga makapahimulos kag usa ka kanang taas o kanang mabulukon o makahuluganon nga pagkinabuhi. Okay? How to enjoy long and meaningful life. Ang una gyud nining mga unom kalista. Ang naguna gyud ang atong pagsimba sa Dios. Worship God na kana gilati diya sa Roma kapitulo 12 bersikulo 1 o Mateo 4:4. Ba naman tag-unsa ang Mateo 4:4? Ang tao dili mabuhi pinagis tinapay lamang, kundi pinagi sa pulong sa Dios nga magagula sa baba sa Dios. Napunas Deuteronomio 8:3. Okay? So we worship God. Kung magatuon ta siyang pulong, naghahatag kitag bili sa iyang pulong ug sa Dios. Mao na maingon ta nga ikaw nagasimba sa Dios. You are worshiping God. Because worshiping God is exalting the character and person of God. Okay? So, mo na nag-una. Ang ikaduha nining listahan din you have to love God. Gikinahanglan nimo ang imong paghigugma sa Dios. Deuteronomio kapitulo 30 bersikulo 15 hangtod 16 o Deuteronomio kapitulo 8 bersikulo 18. You have to love God. Kaya gikinahanglan man nga itong higugmaon siya because He is the only person worthy to be loved. Okay? Siya yun may katakos na higugmaon. Ikatulo, ang ato nakarong pagtuman sa pulong sa Dios, obedience to the Word of God. Deuteronomio 32:45 hangtod 47. So, bahin ini ikinahanglan nga imo nang sugdan og tudlo ang imong mga anak, imong mga bata, mientras gagmay pa kini sila. Ikinahanglan nga sila maumol ng daan while they are still young. Okay? Teach your children the Word of God. Salmo 119, versikulo 25. Okay, ang ikaupat. Listen and possess the wisdom of God. Paminaw o ang kuna ang kaalam sa Dios. Asa man ito makuha ang kaalam sa Dios? Umutana ko nimo. Asa man nato makuha o makatuni
ang kaalam sa Dios. Wa rabay laing tinubdan unsa man. The only source is unsa ang pagtuon sa pulong sa Dios. Kini atong gibuhat. Adlaw-adlaw kini natong ginabuhat. Buhan ang Dios mahimong tinuod, tataw, tinaw, klaro sa atong kinabuhi. He is more real than the person beside you. More real. Muna, now we have to listen and possess the wisdom of God. Proverbs 3:13-18, Proverbs 4, verse 23. Kay, si Ginoong Jesucristo, mao ang kaalam gikan sa Dios. Mao na nga, ang mando diya sa 2 Pedro 3:18, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Na kanang knowledge diya, of course, magsugod man kanang knowledge, una na kana ma-transform o ma-develop into God's wisdom. Kay lahi man ang kahibalo kaysa kaalam. Kasabot ka? Ang kahibalo, knowledge. Imong nahibuan, mo ni knowledge. Apa sa tanto ni mong tuon sa pulong sa Dios, kanang mong knowledge, muugmad kini. Labi na, wa na kay undang sa imong pagtuon, ang imong spiritual momentum, malahutayon, masigihon, makugihon. Okay? Mo na nga, kanang maong kahibalo, muugmad ka na ngadto sa kaalam. Ug ang kaalam raba, mao ang matuod yun nga kanang nahibaw-an nimo bahin sa Dios. Ug kada mao nay ipatinaw og tataw sa Espiritu Santo. Nahibaw naman ang Espiritu Santo, mora ang bugtong magtutudlo sa kamatuoran. Way lain. The only true teacher, mentor, nato nga mga magtutuo, mao ang balaang Espiritu Santo. Mao na nga, si Ginoong Jesucristo, atong gitun-an ang iyang mga kinaiya, kay diha nato mapupo ang kaalam sa Dios. Okay? Unsa gisulti sa John 1:1? In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Now, ang labing tinuod yun, na may ubang mga tao nga, ilabang tangtangon nila ang Diyos, gikan silang kinabuhi. They try to remove God in their life. And this is foolishness. Narabalas pulong sa Diyos. You become a fool. Okay? So, never do that. You cannot remove God in your life because that is the work of a fool. Okay, adto ta si kalima. Ang ikalima nga lakang to enjoy a long and meaningful life is mao ang pagbaton og kanang ingdon takahadlok sa Dios. The fear of God. Have the fear of God. Proverbs 10:27. Now, of course, na may versikulo ni Espolo sa Diyos nga, the fear of God is the beginning of wisdom. You see? Ang imong kahadlok sa Diyos, maunay pagsugod sa kaalam. That's the beginning of wisdom. See? You become wise na sa diyang ma-develop ka na imong kahadlok. Ang buwan pasabot sa kahadlok, ang imong utmost respect, mao gid ang buwan pasabot, fear of God.
Dili kimahanlo ka sa Dios. Dili ang naakanay kanang dako nga respeto, pagtahod, pagtamod sa Dios. Mao nay sinugdanan sa kalang. O ang ikaw nom nga step to enjoy long and meaningful life is that you honor thy father and mother. Yaman na sa Ten Commandments, lima man ka na sa Ten Commandments. Deuteronomio Kapitulo 5, versikulo 16. Honor thy father and mother. Mo ni mga unom ka, lakang kini, mga steps that you enjoy long and meaningful life. So, maintain that. Okay? Okay. Nasayon ta nga kitang mga magtutuo nasud na sa plano sa Dios. Gusto? Kaya ang plano sa Dios available magtana sa tanan. Now, okay atong tukbilon kamay kini. Although this is basic apan ikinahanglan malagi nato ning lakbit-lakbitan, balik-balikon, subli-sublion. Okay. Ang plano sa Dios, unas tanan, ang Dios didto na siya, buhi na siyang daan eternally. Ang buti pa sabot, He is never limited to time. Dili siya limitado sa takna. Okay? In fact, ang Diyos mo imiimbento sa panahon or kanang takna. God invented time alang nato. Okay? Nakita mga creatures niya na ato magamit. Kasi ang Diyos mo nag-imbento nining takna. Now, kita ang mga sakop sa kaliwatas tao. Mao na nga kita ulipon ra gyud. Ulipon ra gyud tas takna. We are slaves to time. Basta mao hinungdan nga magagamit ang mga relo, mga wall clock, mga kalendaryo, mga mga almanaki ba? So, money, we are slaves. Apan alang sa Dios, di ba ni? But for God, ang libuan ka mga katuigan, usara na kaadlaw alang kaniya. Ug ang usa ka adlaw is 1,000 years. Mao nay alang kaniya. Nakita ang mga katawhan sometimes muhatag sa Dios og sort of deadline na pero pag atong hatagan ng Diyos panalitan mo yon tag Diyos ugma ayaw kalimot kay kung di gani nimo tumanon mangluod ko. Uy, grabe naman puro kuyawa na. Now, if you do that to God, kung mo ka ng buhaton sa Diyos, that's a clear evidence, clear indication that you really do not know God. Stop. What? Yung kakaila. Now, so, God established time. And time has its beginning just as it has its ending. Kita niya sa panahon. Niya, tas panahon, victim, o not kay biktima, ulipon ro yuta. So, okay. Asa man na ito makatuni ang plano sa Diyos, be? Asa man ito makakatun? Ano ba mga eskwelahan? Mga universidad? Mga mga pundok na naghisgot sa plano sa Diyos? Paminaw. God's plan can only be learned from His Word. Dunggag ginapagayo, sabta po na. God's plan can only be learned from His Word.
Kini nga itong ibuhat. Kini nga itong adlaw-adlaw nga buluhaton pagtuon sa pulong sa Dios. Maura na. Nagtuon ta, nagkat-on ta bahin sa plano sa Dios. Kaya ang plano sa Dios, God, okay, nalangkob ni sa mga paagi, mga plano, kabubuton, huna-huna, mga paagi, kalaki sa Dios. Ano itong sigig tuon, adlaw-adlaw. Karon matataw yun sa atong kalag, kinsa o unsang Dios. Now, namang ubang mga tao nga, nahuna-huna nga, humani ining kinabuhi after this present life, muwa lang sila. Muwa daw aso. Meaning, they go out of existence. Mga nahuna-huna sa uban. So, sila nagtuo sa bakak na direkta gikan sa mga ba ni Satanas nga we just spend this present life to the fullest. Ala, paning kamot yun. Pahimos lang yun yung kinabuhi tungod kay after we die, that's it. Mauna ilang una-una. Maluoy kayo. Huwag yun sila alamag. Bahin sa Dios. Kinsa ug unsa ang Dios. What a tragedy. Takong trahedya. And yet, labihang bagang duot sa katawhan nagadawat ni ining maong mini nga pagtuo. They adopt this false belief. That's the reason. No, okay. Atong i-rephrase na. Unsa may hinungdan nga no na nga kini mga tawhan na nagtuon ining maong kanang bakak, be? Ibaw ka nga no? Unsa mo gyud hinungdan? Well, unas tanan, in the first place, wag yun sila alam wag sila kailang yung kinsa o unsang Diyos. Now, nga naman sila kailang kinsa o unsang Diyos, be? Tuod kay, wala lagi sila pagtuon sa pulong sa Diyos. Wala. They don't study. Wala sila gana, wala sila gugma, wala sila kainit, wala sila kaikag, wala sila panumbaling. Mga nga kung imong imbitahon na sila Bible study, so busy ko, wala panahon na. So, they don't know that learning God is only studying the Bible. Maura. Besag unsaon ni mo pangita. Wa gyud. Laing pagi nga kanang makatunan nimo kinsa unsang Dios. Gikinahanglan nato ang unsa. Kinahanglan nato ang textbook aron makatunan nato ang Dios ug ang iyang pulong. Basta. And we need the textbook to learn God and His Word. Ug kini maong textbook is what we call the Bible. Muna, ang Biblia. Muna ang textbook. Tungod kay ang Dios, way laing paagi nga ato siya makatunan. Way lain. No other way. He can be known by revealing Himself through the Bible. Pinagiragyo. Kini atong gitunan. Uwa punta magtudlo-tudlo dinhi sa mga pagtulunan nga wa masibo, wa matukma sa iyang kanang pulong diya sa Biblia. Wala. Unsa? In fact, dakong sa kanang mag himo-himo lang kag tudlo-tudlo diya. Dakong sa. Di na mapasailong. Muna, we have to be extra careful, of course, through the feeling of the Holy Spirit. Muna Yahweh. Kinahanglan nga kita mapunan sa Espiritu Santo. Pagpuno. Okay? Kaya mapunan nga sa Espiritu Santo,
natay pakig-ambitay niya. We have fellowship. O, di man na nato nga, ang Diyos makatunan lamang, mailhan lamang, masabdan lamang, may bawaan lamang, pinaagi sa iyang pagpadayag diha sa Biblia. In our day and age, karong panahon na, ang Diyos, hindi naman siya mo padayag, siyang kaugalingon pinaagi sa unsay mga ingon tag vision, mga voices, mga pinagi sa mga tingog, or any other form of revelation. Wa. As kakinigon, iya na nangihimo, He did it to the Old Testament prophets. Kaya nga naman, tungod kay ang bagong pakigsaad, the canon of scriptures, karong panahon na, kumplito na. You see? So He does not reveal through voices, visions, uban pa. Sama niya ito iyang padayagan to sa mga daang pagisaan ng mga propeta. Ano man, tungkol kay karon, kining at in our day and age, kumplito na ang canon of scriptures. You see? Kasabot ka? So, wala ta manginahanglan any other way to know and learn God apart from the study of the Word of God. Now, iba ko kung sa'yo problema sa tao karon, kanong panahon na, is, paminaw, ang problema ko sa tao karong panahon na, he is lazy, tapuan, he does not have the desire and love. Wa siya kainit, way kaikag to study the Bible. Wala. Mura magbugat niya kanang Bible study na. Uban pag yun, awa, malagi po na dato anak ko. Wako'y interes. Tiyan mo na. Now, ang balaang kasulatan, paminaw na, ang balaang kasulatan, the scripture, mao lamang ang atong bugtong tinubdan sa kasayuran bahin sa Diyos. Our only source of information about God, about His plan for our life. Bahin sa plano alang sa itong kinabuhi. The only source. Underline the word only. Maura. Sabot ka? So, ato bitawang gihisgutan tong sa miyagi mga panahon sa atong tantong pagpadayon ng atong pagtuon sa pulong sa Diyos. We started to study God's plan, okay? O ang nag-una yun of course, there are 6 propositions. Unom ka mga inunta kung sa Visayan proposition. Ato laning, well, you know, in English, masalta naman po na nimo. 6 propositions. Nag-una nini nga ana ay Diyos. May nag-una. Ikaduha, ang Diyos nagapadayag siya sa iyang kaugalingon. Ikatulo, ang Diyos undanon. He makes sense. Undanon. Ikaupat, ang Diyos adunay plano. Okay? Ikalima, ikaw ang tumong sa maong plano. Ikaw. Ikaunom, you owe God a hearing. But pa sa Binsaya, ikaw, utangan, may utang ka sa Diyos nga ikaw maminaw niya. Paminawa ang Diyos. Buksi ka na imong una-una. See? Kaya, walang taylain nga atong bawas nga to sa Diyos. You have nothing to give God except what? A hearing, pagpatalingog,
pagpa kanang paminaw. Now, huwag ka makadiparar. Have you noticed? We did not mention about religion. What? Way labot ang religion. What ta magisgot bahin sa mga religious affiliation. What ta magisgot bahis pastor o kongregasyon. Kaya actually, mutana na po kunimo ha. Ano na naman na itong isgot tanapan. Just to refresh your mind. Unsa magi-relihiyon? Antod gina masilsil din mo. What actually is religion? Okay? Ang relihiyon, unas tanan, ang relihiyon, dili gikan sa Dios. Dili. It's not from God. It comes from man. Gikan ka na sa tao. Now, of course, gikan sa tao, kinsa may nagpaluyo niya na. Kinsa may nagadumala na nagpaluyo ba? Who is behind all this? Ang arch enemy, avowed enemy sa Dios, nga kinsa? Si Satanas. Nga ni Lucifer. May ba naman tas kahimtang niya karon di naman siya Lucifer. Kaya siya magpasabot sa pulong Lucifer. Duha mo ni ka Latin nga pulong, Latin words. Okay? Lux o fair. Kanang lux mo na root word. Lux means light, kahayag. O niya, ila mananggi kanang decline, kanang lux, lucis, luce. All of that. O ni declension sa Latin. O niya, ila nanggi ko luci. L-U-C-E. O ang fair, Latin niya ko na, to carry, to bear. Pag kanang sabay bear sa Bisaya. Pag pasaan, okay? O pag panag-iya. Okay. So tapuon na to ng Lucifer. Actually, ang Latin, ang ilagong si, they pronounce it as chi. Okay? So Lucifer mo yung original. Pero, in general, ito naman nag-pronounce of Lucifer. Okay? Ang bot pa sa bot niya, tapuon mo na, lux means light, fair, carrier. Okay? Tigdala. Okay, I think that's the right Visayan word. Tigdala. So si Lucifer means light, carrier, or bearer. Nagdag kang ita ka ng kalamdag, kahayag, kadanag. See? Mabulukon. Kanto si Lucifer. So, pa malaglag. Now, pagkalaglag yun niya, yung ng Diyos, sugod karon din ka Lucifer. You are not the prince of darkness. Kung pagngo ng imong kalamdag, imong kahayag, karon kangit-ngit ka na. Okay? So, mo to nga si Lucifer na himo ng Satanas na mo ni ang avowed enemy sa Dios. Okay? O kinis Lucifer, kinis di na Lucifer, kinis si Satanas. Sigig sunod-sunod sa plano sa Dios. But pasabot, nga iyang lawgahon kay naa na may kanang panagbingkil tali niya o sa Dios. Mao na nga nagpadayon kining ginganlan sa doctrinal term nga kanang angelic conflict na ay kanang yung talangit nung away tali sa puwersa ni Satanas o sa puwersa sa Dios. Kita papilion. Kinsa may itong pilion, puwersa ba ni Satanas o puwersa sa Dios? Okay, kung kini siya lagi, sige kanang sundog ba sa Dios? Mao na nga ang iya sa Dios nga grasya iya ning gi kanang giawat kay ang iya kung
pulisa o policy ni Satanas, dautan, evil. Whereas ang iya sa Diyos, ang policy sa Diyos is grace. O na, grasya. So iyang lawgawon ang grasya. O iyang giawat. Pinaagi sa pagtukod niya og relihiyon. Namo na. Iyang gitukod ang relihiyon. Nga gasundog-sundog siya aron sa paglingla sa mga katawan. Maglibog na sila sa may tinuod ani. You see? Kaya kung way pagtuon sa pulong sa Diyos ang usa ka magtotoo, I'm talking or referring this to believers, dali lagi siya malingla sa mga mini ni Satanas. O kini relihiyon mo epektibo kayo ning kanang weapon niya sa paglingla sa mga katawan ug daghang duot sa katawan ng nangalingla. You see? Okay, ang tinuod yun, bahin sa relihiyon. It is man trying his best. Pinagi sa palingkamot sa unod through the energy of his flesh aron iyang makabot ang Diyos. Hinumdum ka ba sa nagkahinumdum ta sa Tower of Babel? Hinumdum ka? Turi ni Babel. At itong panahon na ang mga katawan nagtukod sila o turi, tower ba? O ala, sige silang tukod. Kaya ang ilang tumong nga ilang kabuto ng Diyos. Di man ba? Imposible man na. Di magkakabot sa Diyos sa imo. Tinawahanon. Pinagi unod. Energy of the flesh dili. So, sa higihimo sa Diyos. Karon, ang justisya sa Diyos niya, di man lagi mo makaabot na ako. Pinagi sa inyong paagi. Inyong pinagi sa inyong paagi. Through your means. Dili. Karon, wala. Magkadaiyan na ninyong mga sinultihan. Wala na magkasinabot ng gawan na itong mga insect, mga hapon, mga sa German na ba ito. Ala, nagkalanlain ng mga lingwahe, mga sinultihan. Wala sila kaabot. Sa pagkaabot nilang giaway naman sila katunang itukod niya to. Hindi naman sila magkasinabot. Naman na. Ito'y ihimplo to. Man trying his best through the energy of his flesh to reach God. Mauna ang relihiyon. Kasabot ka? Mauna ang relihiyon. Ang relihiyon naningkamot ng limpasog to work for God. Imposible man na. Religion is the works of mankind replacing the function and mechanics of the grace of God. Ilang gipulihan ang mga paagi sa kanang grasya sa Diyos. Any religion attempts to reach God. Besag unsang relihiyon. Labiyang laga ng relihiyon karong panahon na. Midagsang. Nga naman. Tungod kay mga katawan negatibos pagtuon sa kamatuoran. Muna. Nalingla sila. Deceived by the lies, mga tinunto, mga binuang ni Satanas. Kita niyo mo? So, any religion is trying to establish a relationship with God. Naningkamot niya siya. Limbasog ilang tao na iyang maangkon ang relasyon niya uban sa Diyos. Ang tinuod, religion is the very opposite of grace. At bang gini sa grasya. Masa to'y kanang kahulugan na ito's grasya sa Diyos. Okay. Sabi ni Saya, paminaw, ang grasya sa Diyos, sabi niya, ang grasya sa Diyos mo ni,
ang paghatag nga way kapin kabubuton ug ang imong pagdawat nga way utang kabubuton. Mao ni grasya. O sa laktod nga pagkasulti, ang grasya lihok o buhat sa Dios alang sa tao. Mao ni kanang grasya. Ang tao igurang munsa mudawat. Mao na grasya. Apa ng relihiyon unsa man. Excuse me. Tukan naman ta kung mag-isgot ng tag-relihiyon. Okay. Ang relihiyon, paminaw, kinilihok, buhat, panlimbasog sa tao alang sa Diyos o para sa Diyos. Now, we know already from doctrine, past doctrines nga itong gisgutan, God cannot accept. Dili siya magkadawat sa lihok, buhat o panlimbasog sa tao. Dili. Ngano? Tungod kay ang pagkamatarong sa tao, gipakasama ni tandi ni sa unsa kanang trapo nga mahugaw, filthy rags alang sa Dios. Asa man nimo na mabasa sa pulong sa Dios? Yes, Isaias kapitulo 64 versikulo 6. Sa in English na all of us have become like one who is unclean, and all our righteous acts are like filthy rags. Na, kay ang atong mga paningkamot, alang ko sa Diyos, mo na ang relihiyon, o dili na plano sa Diyos. Usara ang plano sa Diyos. Usara, only one. Ang plano sa Diyos, grasya. Ayaw na nakalimti. Religion, let me repeat its definition or description. Religion is man's attempt to reach God. Man's attempt to establish a relationship with God aron aron aprubahan, aron dawaton, aron uyunan sa Dios, because man has done some things for God. Wrong. Sayo. Kinasayupan. We can never do anything for God. Kadungo ka. Di. Gyud tay mahimo alang sa Dios. Zero balance. Dungga o sabtana. Who are we to accomplish? Who are we to do good things alang sa Dios? Unsa ba itong mahimo alang sa Dios? Nangita ba siya imong nabuhat para niya? That's the reason why mo ni hinungdan ngano aron dili ta magajama-jama. Ano binisaya mo na bulanon yun na. Di ta magjama-jama o pamuhat o buluhaton kunuhay aron atong ikahalad sa Dios. We have to study the protocol, paagi, mando, pahimangno, pasidaan sa Dios nga atong makatunan only from the Bible. Samtang na. Diara sa Biblia na ito makatunin. Because God, diya sa iyang pulong, does not require of us anything except gawas lang sa paggamit nato sa atong kabubuton. Nga no? Because God created it, created and made everything alang kanato. Iyan ang gibuhat, tanan. Lihok sa Diyos alang kanato. Okay? Mauna, nga gisgutan sa pulong sa Diyos. Mao nga itong relasyon nga ito kaniya. Dili relihiyon. Please. Dili relihiyon. So ang manungdanon mao, ang relasyon ta sa Diyos, dili
relihiyon. Di nila muna kita kutob, bukat kami ipadayon uma. O ayon sa ipa, ang sunod nini, nagkampatal pag-isgutan, itong Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Magampo ta. Ama na mga Diyos, nagpasalamat kami kanimo nining matamis ngay gayon nga mong gitunan imong pulong. O lamang kini ang among igayon o Diyos sa among pagkatulong dugang sa imong kamatuoran. Diin among makatunan ng imong mga paagi, imong mando, pahimangno, pasidaan, alang sa among kaayuhan. Aron kami magkakinabuhi ni ining mabulukon nga espirituanong pagkinabuhi. The unique spiritual life, which is sa Grigong pulong eusebia, the godliness, na diin kami nagalakaw diyan sa imong kalamdag, kahayag, ang imong pulong na mao ang among hinagiban ng Diyos, nga among magamit batok sa among espirituanong kaway, ang kalibutan, si Satanas, ug ang among kinaiyang makasasala. Salamat o Diyos. Balik kami sa among pagmuwag karon, dada kami pagmaling uma. Dinining dapita aron kami makapadayon sa among pagsibog sa unahan, aron kami makaimaya kanimo o Diyos, ug naunta makakabot kami sa among tumong nga maong espirituanong pagkamtong. King tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen.